higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmao dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa pabilin paghihapon sa kahanginan kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin kini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguting nga mga nagapaminaw ilang higugmaon kanunay sa pagpaminaw ang imong pulong ug malamdagan unta ang ilang mga kalag pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo diin ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pag-ampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyo nga makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning basahon. Kanini ang maayong gabi kaninyo sir, kanunay ming nagsunod aning inyong programa. Ang akong anak gusto nga duna siya'y Biblia, pwede ba mangayo mi sa inyo ha sir? Yes, pwede. Okay. Dili ko sa ning i-delete kay ang atong gud humagbasa atom ni i-delete nimo kay mapuno sa ning atong cellphone. Dili isa na ako ni i-delete niya mag-istoryahan na ita ha. Mahitong gud ani. Okay, pwede ra na ang gihangyo sa imong anak nga makabaton siya og Bible. Mas labing maayo hinuon gyud nga gihandom niya na ang Biblia tungod kay sa dili madugay kining Biblia pangkuhaon naman wala nay makabasa ani kay ibawal na unya ni sa mga tawo ning Biblia pipila ka mga adlaw nga karon na kan kuan gyud kana na ang paningkamutin ninyo nga inyong basa ang pulong sa Ginoo nga maghatod magtudlo nato ngadto sa kaluwasan. Okay, ni patay basahon. Okay. Maayong udto sa inyo ha Brad. Nagpalit gid si nanay intawon og radyo kay nasina siya sa among silingan nga pirmi lang maglanog-lanog inyong programa, mati sila. Kami pod minami sa silingan karon nagpalit na gid si nanay og radyo, nanay radyo nga gipalit niya kagahapon dito sa Tabo. Salamat sa pagbasa. Kay kana nindot na good news, no? Good news nga radyo paliton para sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Maayong gabi sir, manguta pangutana ni so dili lang usa tanin ha kay doon na naman tay pangutana nga ato nga napahibalo nga ato nga tubagon karon, no? Okay, kini ang ato ning basahon. Okay, last text nga ako ning basahon. Kung maunang pangutana gay gihapon. Okay na. Sir, maayong hapon. Mugrit ko kang Undo Binji. Mag-birthday siya ugmang adlaw. Undo, happy birthday gikan namong tanan dire
ni yaya nimo og nimo ni kuya og ni auntie og ni ate nimo Percy. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod. Well, mga higala, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message and cellphone. Mas may siguro, Brother Libby, mauna usa nimo paglilit ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan o nasuras kalibutan agagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga higala, mga pinalangga natong tigpabinaw. Kutob sa nabinaw karon o nagtan-aw sa ato nga live broadcast karong gabi una. Kinasing-kasing mo na mong higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Sa tanan nato maghigalaan dinhi sa naminaw sa radio karon, welcome ang tanan. O niya tanan nga naglantaw sa ato nga live sa DYCM Bugo Adventist sa Pilipinas o sa ubang nasod sa kalibutan. Gina-welcome mo namo nining panahona nining takna ang mga higala sa pagpakiguban o pagparticipate nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namang makapadala og mga mensahe diri namo ni Brother John. Pwedeng mo text mo sa among mga number nga among announce sa public kanunay, or pwede diri mo sa comment section ritso sa ato nga live karong gabi una. Palihog sa atong tanan nga mga nag-follow sa ato nga programa, mga naminaw kano itong programa, mga nagsunod niini, palihog og share mga higala nga ato sa atong friend. Munay among hangyo ninyo para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Tamasayod nga ang mga friend nato nga atong gisharean niya ang pangutana nga gitubag base og amgid-amgid pod sa ilang pangutana di pinaagi sa inyong pag-share na bless sila, ilang nasabtan ang mga pulong sa Ginoo. Usa na kapaagi nga nagparticipate sa media ministry higala ning participate sa pagsangyaw sa maing balita ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa ang nakita nato din sa screen niya si Sister J. Marie Kalapuan. Salamat Sister J. Marie sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. So thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin nimo diha sa Saudi Arabia. Niya po si Brother Rufino Moreno. So thank you for Brother Rufino sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o ansab sa tanan mga kaigsuunan tigpaminawan o sa mga nagview nining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Okay. God bless also Brother Ronelo o ang Dios magpanalangin sab nimo uban sa imong panimalay. Ato pong nakita si Brother Leonidas Sumalinog, Brother Leo, watching and listening Radio DYCM. Okay, salamat kayo Brother Leo. Niya po si Pastor Hill Edo Liberio, maayong pagpaminaw sa atong mga higala diha sa NHA Lawis San Remigio nga mi-attend sa napahigayon nga seminar last January 8 to 18, 2025. Di amin naminaw sa CBC office, Bulacau, Talisay City. More power mga pads, Radio Evangelist. So thank you kay Pastor. Unya mayong gabi sa atong tanan nga mga directors diha, mga district pastors na naglanlain nga kaumhan sakop sa CBC. So good evening yung tanan, welcome kamo karon sa ato nga programa. Niya po si Leonidas Sumalinog nagpalanog na sadta diri. O sa naulian na po imong sound system, Brother Leo. Salamat kayo no sa tanan tagalibho diya nga nagpaminaw karon sa lanog sa trumpa ni Brother Niljon Bersero. So good evening ninyong tanan no mga kaigsunan o kahigalaan diya sa libho. Abisan pa diya sa panggamay kay maabot man ni atong
ang tingog ni sa iyang trumpa ngadto sa panggamay sa diha sa kanagahan. So maayong gabi ng tanan ya diri pod parts mabuli madungog po na iyang trumpa diha. Maayong gabi sa nagapaminaw karon. O niya may isang gabi atong mga silingan diha sa mabuli. Ngadto nila ni Brad Tutron ilanan diha. So good evening. O niya ngadto ni Brad Mulo nilang Brad Jack diha mga kahigalaan o mga kaigsunan nato nga kanunay nagsunod o niya magpalanog silang mga sound. Niya good evening ni Sensor Sumalinog no o ba ni Sir Mercy ilang pamilya tanan diha ni Naminaw. Adtos mga Gutierrez family, mga Espinosa, mga Saga, Abayon family, mga Rivera, o niya good evening sa ni Brad Junior dia. Atong brother nga always naminaw, na Mr. Nita, Mr. Phoebe dia, mga silingan na to. O niya nga na ni Sister Chari de la Cruz Nogasab, nga always gina, why absent sa silang maminaw, o ba ni Bradodo o sa ilang mga kabataan. O niya good evening sa mga April dia, nga always naminaw. O niya ngadtos mga Serapino family, mga Lipalam diya. O niya ngadtos sa ni Sister Enilia oban siyang family. O good evening sa nila ni Brother Eric Sinoy oban ni Sister Desa ilang makabataan nila ni Brad Arturo diya Maglasang oban ni Sister Darling nila ni Vanessa ilang mga kabataan diya. Maingon man kang Sister Ganggang iyang pamilya o sa ilang mga anak tanan diya nga atong mga silingan sa mabuli karon nga nagpaminaw atong gina-welcome sa atong programa. Nga may isang gabi ni Sister Valentina diya nga palanog ron siyang Bluetooth no maayong gabi O niya padayon tahigala sa pagbasa nga tusunahan ato ning tan-awon ni asad ato nakita si Vanessa Maglasang. Mayong gabi sa atong tanan. God bless po. Okay, God bless also Sister Vanessa. Oban sa imong family o mga silingan nato diya. Good evening sa ni Brad Tiago de pagubo nga mabinaw sa na siya sa programa. Niya po si James Panis. Good evening mga kapaglaom watching from Central Philippine Adventist College. God bless ninyo kuya. Okay, God bless for also Brother James Panis. Tuwan sa Sipak. Niya po si Glover Sayod or Brother Roy Sayod. Mayong gabi ninyo Kuya Libby, Kuya John. Naminaw na sad mi diri kuya sa akong asawa. Okay, thank you kaayo no, Brother Roy o ba ni Sister Galay. Ato pong nakita din si Dexter Dixie Estreliado. Dexter Dixie Estreliado. Mayong gabi sa tanan diha. Okay, good evening sa Brother Dexter. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab sa ato nga programa. Good evening Brother Rodolfo. Niasad si Brother Meliods Silasol. Murag sa South Cebu. Misuro kung ako ng sayop. Mayong gabi sa inyo diha Brad. Og sa tanan nga naminaw og nagtan-aw. God bless. Okay, God bless also Brother Meliods. Salamat sa imong pag-participate kanunay dinhi sa ato nga tulumanon. Ato ning lantawon makadiyot higala ang mga naglab nga atong nakita dinhi sa ato nga messenger. Niya sila si Sister Judith Judith Store no. Salamat kaayo. Nagtan-aw uban nato karon mga kaigsoon nato diha no. Good evening ninyo. Ni apod si Eljan de la Cruz. Ato po nakita si Brother Ronilo Eitang, glab po sa programa. O si Sherwin Orsal, thank you po kaayo. O sa uban pa nato nga mga kahigalaan nga naglantaw sa ato nga tulumanon karon ato nga gina-welcome no. Daghan-daghan magirong naminaw sa radio nga wala maka-text no, wala maka padangat og mensahe dinhi. Ato basahon pagyod niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Mayong gabi ninyo mga brad. Watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte.
Okay, thank you kay Brother Rodolfo. Niya po Brother Dexter Dixie Estreliado. Kuya Libby, Kuya John, sakto ba to? Sakto ba ato tuig ron nga 6994? Ask lang ko. Say, buot pa sabot ani. Kuya Libby, Kuya John, sakto ba ato tuig ron nga 6994? Wa po ka G, wa po ka unsay pasabot ni maani. Okay niya po si Brother Domingo Bunukan, maayong gabi Badlib, og Brajon, og ingon man sa atong mga kaigsunan nga mahigugmaon sa pagsunod niining pinasahi ang programa. God bless natong tanan, Bradlib. Anya, salamat sa pagpray og paglab, Brother Doming. Anya, ato sang gipasalamatan karong gabi una ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 sa ilang makanunayon nga pag-hook up nining ato nga programa dinhi sa radio. So thank you kaayo no, Riverside FM Cebu 93.2 diha sa Hinatilan. Unya tanan diha nga naminaw. Dunay info nga ako nabasahan nga dunay daghan nga naminaw diha sa atong programa. Nagsunod matag gabi sa atong tulumanon. So good evening ninyong tanan, mga kahigalaan diha, mga kaigsunan, og bisan pa man sa ngadtos Dumaguete, uban pang dapit diha sa Negros nga makuha sa 93.2 no megahertz sa Riverside FM Cebu. Okay, padayon ta ato ning tanaw ni apod si Delma Pelayo Ando. Mayong gabi ninyo, Brad. God bless. So God bless also Delma Pelayo Ando. Ni apod si Jezreel Mas Aranyo. Amin. Salamat po sa pagpray o paglab. Ni asar to nakita si Maylin Kodira Batak. Maayong gabi dinha ninyo, Kuya Libby. So good evening, Sister Maylin Kodira Batak. O niya po si Chel Notario Aragon. Salamat sa paglab o pagpray. O niya ato pong nakita dinhi si Rubas. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby o sa mga nagpaminawan ani nga programa watching from Villaba Leyte. So thank you kayo sa taga Villaba Leyte nga naminaw karon sa atong programa. Ani ato ning tanawon atong cellphone nga keypad nan tingog po niya. Mayong gabi Kuya Libby, Brajon og sa tanang naminaw karon. God bless sa tanan. Salamat Kuya. Salamat kayo no diha sa Dolores, Ormoc City. Sa atong mga kaigsunan diha, daghang makaigsunan to diha nga nagasunod, nagapaminaw. So kaninyong tanan diha, among mga pinalangga o mahinigugmang mga listeners, mga viewers sa itong programa, kinasing-kasing mo na mo nga gidapit o gi-welcome karong gabi na sa pagpaminaw, pagpakiguban o pagparticipate sa ato nga tulumanon. Okay, ato pong nakita din si Dexter Dixie Estreliado. Buot nako pasabot ato kuya gikan kang Adan up to now, sakto ba nga naa nata year 6,994 sa kalibutan karon. So ato pa nang tanaw no niya no. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Okay, ato sa ning delikatan paglili mga higala ang pikas nga screen alang sa atong mga kahigalaan nga naglab og naglike sa ato nga program. Arita sa mga nag-send og heart no. Nias Brother Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Vidal Likigan, James Panis, Grace Madhos Minchabes Ranises, Sherwin Orsal, Jovelyn Edar Disabilie, Abner Dualio, Judith Pipito Estor, Dave Michael Sumalinog Padapat, Delma Pelayo Ando, Chel Notario Aragon, Robas,
Gisrel Mas Aranyo, Maridel De Erio, Maylin Codira Batak, Dexter Dixie Estreliado, Vanessa Maglasang, Nika Vanyares Lipon, Canales Jello, Kiana Faith Etang, Elpidia Coro, Dionisia Yunting Lasida, Leonidas Sumalinog, Irene Vasquez Hilig, o G. Marie Kalapuan. Okay, mauni mga kahigalaan na ito, makaigsunan nga nag-send og heart. Arita sa mga nag-like sa ato nga programa, atong nakita dinhi si Jonel Yogo, Alvin Tampos, Plinios Gisibel, o niya po ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz, Million Silasol, Rodolfo Bantilan, Glover Sayod, Niasad Tumaylo Linad Uway, Basilio Tero Notarion Jr., Roger Villafuente, Ginalyn Lumuntad, o Brother Rufino Moreno. So, muna ato makita nag-like, o niya ato ning balikan sa pagtanaw ang pikas nga screen. Okay, ato ning tanawon ni as General Lumuntad. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya si Dave Michael Sumalinog Padapat. Good evening diha sa inyo duha mga brother. Salamat sa paglab, Brother Dave. Niya po Celine of Keria. Maayong gabi. So good evening also Sister Lynn of Keria diha sa isla sa Kinatarkan. Okay, sa pagpadayon sunan higala mo akong ihatag ang panahon ni Brother John. Ipadi atong basahon niya si Christy Layon. Mayong gabi ninyo dihang duha watching from Argawanon. Mayong gabi sa mga Okay, Layon. masalamat sa pagkuhan Sister Christy sa pag-view sa atong program. Yang atusad sa mga kabatanya, likigan o mga larga family diya sa Argawanon. So good evening yung tanan. Okay, Brother John. Okay, ato ning basahon ni, no? Brother Eliasar Redoble, ang imong pangutana mauniron ang ato nga tagaan og pagtagad. Brother Eliasar Redoble, salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong program. Ato ning basahon. Okay, matingala man ta sa inyo sir. Ingon mo si Kristo ang manluluwas pero Biblia pirmi ang gigamit. Okay, daghang salamat Brother Eliasar Redoble, no? Matingala man ta sa inyo sir. Ingon mo si Kristo ang manluluwas unya Biblia pirmi ang inyong gigamit. Okay, daghang kayong salamat Brother Eliasar Redoble sa imong pangutana. Nindot ni ang imuhang pangutana. Okay, ang tinuod Brother Eliasar, kung kami diri nanubag aning mga pangutana nga sa amo-amo ra nga kaugalingong panghunahuna o pamaba, murag lisod gyud ming matuhuan. Unya imposible nga naay tawo nga makabig pagpangalagad sa Ginoo og amo-amo ra. Pero tungod kay ang among gisulti diri mao ang pulong sa Dios. Sumala sa Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Mauna nga Biblia kanunay ang atong gigamit kay amo man sad gyud ning gipasalig nga kini nga programa based on the Bible. Unya, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Maunay hinungdan nga kung kamo nagsunod kanunay sa atong programa Brother Eliasar Redoble, inyong mabati ang mga text, ang mga chat sa mga tao nga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Unya, kini sila mga tao ni nga nakasabot sa pulong sa kamatuoran. Nadutlan sila, ang uban sad nasamaran. Kay bisag unsaon, bisag nakasabot na sila,
ila nang nahibaluan pero musupak ra maghapon unya ipagtanggol nila ang sayop nilang baruganan kay lagi ang namatag mahayag maulay pakamatian, nasamdan sila unya kami maupoy pahimungtan kay ang ilang hunahuna nang hilabot ng daot mi sa ila, pero igo rami nga nagpasabot. Pero ang tinuod dunay mga tao nga mga nadutlan sila kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Maunay hinungdan nga kining atong programa sa mga mata sa Dios ug sa idulungog sa mga nagapaminaw, daghan ang mga nangakabig sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Ngani sa miaging gabi may gibasa tang text gikan kang Brother Kern Hapitan nga ang mga listener dinhi sa atong programa, ang uban kanila nagsugod na og panimba dinhi sa Bugo SDA Church ug ngani naa patoy kuan gyud nga doon gagikan sa Chinese family nga simba o ko nag-observe. Kini siya mo ni mahimong bunga o resulta sa pulong sa Dios nga midulot diha sa ilang mga kasing-kasing. O gunya, kung ang amo pa lang mo nahinungdan nga imingon nga si Kristo ang manluluwas, bitaw tinuod na unya kanunay Biblia inyong gigamit o tinuod gihapon na kay based on the Bible man eh. Kung atong basahon ang gipamulong ni Kristo sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan nato nga kini nga programa naghangop nagila ug nagpaila nga ang manluluwa si Kristo. Apan ang gigamit nato nga mga pamatuod gikan sa Biblia kay matud pa ni Kristo sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Ang kasulatan. Kay naguna-huna mo nga pinaagi niini makakaplag kamo og kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Bisan nga si Kristo mo'y manluluwas, pero ang kasulatan mo'y magpamatuod mahitungod kang Kristo. Mauna nga ang ato kanunay nga gigamit gipagpasabot mao ang balaang kasulatan. Nganuman kay nagpamatuod kini mahitungod kang Kristo. Ug usapan niana kun atong basahon sumala sa nang ikaduhang Timoteo 3:15, nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Remember kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang makaluwas ug ang manluluwas si Kristo, ug ang kasulatan matud pa sa atong gisgutan nga bersikulo makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa kun kami diri nagagamit man og mga pagpasabot sa mga nahisulat sa Biblia, ayaw na ikatingala og kahibulong kay ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Busa Brother Eliezer, palihog, tagaig panahon ang pagsusi sa kasulatan. Matud pa ni Kristo na kamo nagasusi sa kasulatan kay naguna-huna mo nga pinaagi niini makakaplag kamo og kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang Juan 17:17, nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa kun kanunay namo nga giabli o gipasabot ang nias kasulatan, kana kamatuoran kana. Kay kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17, nagingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. Wa maging gitugas tao, gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kita gusto gyud sa Ginoo nga tudloan ta.
Ug unya ang problema lang kay ang tao daghan gyud ang dili magpatudlo. Mo na aron ta katudloan sa Ginoo magsusi ta aning kasulatan. Kay ang kasulatan gituga sa Dios nga naay kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gustos Ginoong tudloan ta. Sunod nga pagka kay kalo man na, sunod nga pagkasulti alang sa pagpamadlong. Ang hiwi ug sayop gyud nato nga pagkinabuhi o kinaiya mabadlong ta, pinasikad sa balaang kasulatan nga gituga sa Dios. Kay kini alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Ang sunod ingon alang sa pagpanulid. Ang hiwi ug baliko nato nga mga kinaiya matulid gyud na sa diha nga magsusi tas kasulatan. Og labaw sa tanan ang sunod nga gisgutan og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So brother Ilyasar, ang kasulatan gitugas Ginoo aron ta mamatuto sa pagkamatarong. Maoy rason nga kini nga programa nagtudlo kanunay sa mga butang nga gitudlo dinis Biblia kay iya nas Ginoo magmatuto na sa pagkamatarong. Nya nagingon si 17 aron ang tao sa Dios, wa man yun aron ang tao sa demonyo, ang tao sa yawa, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Sa diin ang tao mahingpit, masangkap sa mga maayong buluhaton, dinhis bala ang kasulatan. Mauna nga ang tao nga wa magsusis kasulatan, dako ug layo pagyud ang iyang kakulangon sa kinabuhi kay wa siya matudloy alang sa kahingpitan diha sa Ginoo. Kung si Kristo man maong maluwas, yes, tinuod na ang gihisgutan sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 1 ug 2, nagingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabugat pagpiit paglikos kanato, og atong dalaganon ang lumba nga atong ginaapilan, nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Sa English pa, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Busa didto ta kang Kristo magatutok aron mamahingpit ang ato nga pagtuo. Kay siya lang looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Magtutok ta ngadto kang Hesus. Pero sa unsa nga bahin og paagi magiyahan ta, pinasikad sa mga butang nga naisulat sa balaang kasulatan. Sa unang mga panahon, dunay mga tao nga nagdumili sa pag-ila pagtuos kasulatan, maingon sab sa atong kapanahunan karon. Apan ang gisulti ni Kristo sa Mateo 22:29 nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Daghan sa mga tao karong nangasayop sila sa ilang kinabuhi kay wa nila masabti ang kasulatan kay dili manggod nila tuuhan. Apan ang gisulti sa Biblia, matud pa kamo nagasusi, si Kristo ang namulong nini, nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo og kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod may tungod kanako. Busa ang nagpamatuod may tungod kang Kristo, ang balaang kasulatan ug kinahanglan ato ning susihon. Ang Isaias 16 kanini ang 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. Ipasusi ni siya, ipabasa kay kini siya mao ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios magtudlo nimo ngadto sa kaluwasan ug sa kahingpitan sa imong pagtuo. Tungod niya na gisgutan sumala sa Santiago 1:21-22. Nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipabasa, unya, ipasusi, dawaton ang pulong sa Dios kay kini arang makaluwas sa atong mga kalag. Nagingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Busa ang Dios dili malipay o dili mahimuot
nga ang tao kutob ra gyud sa pagpaminaw pero wa siya huna-huna nga iyang sundon ug tumanon ang iyang napaminawan. Unya ang gisgutan sa 23 ug 24, 25 sa Santiago 1 nagingon, kay kun adunay tawo nga igo lang maminaw apan dili siya mutuman sa nahisulat nini, siya nahimatud-an sama sa katawo nga nagasudong ug nagatan-aw siyang dagway diha sa salamin, tapos nini siya mulakaw ug dili na siya mahinumdum og unsa pang pagkadagwaya ang iyang nakita dito sa salamin. Buti pasabot nga kining taong kutob ra gyud maminaw pero way hunahuna sa pagsunod, diha nimo makita nga wa gid mabag-o ug mausab ang iyang kinabuhi. Pero kung ang pulong sa Dios iyang ginadawat, iyang gituhuan ug iyang kinabuhian, imposible nga dili siya mausab ug dili siya magkinabuhi ni kung dili siya magkinabuhi ini, imposible hindi siya mausab. Ngano man kay ang pulong sa Dios matarong og balaan, no? Nag-ingon balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa ang taong nagasusi sa pulong sa Dios, nagsunod ug nagtuman, mahimo siyang balaan ug mahimong naa sa kamaturan. Busa ang gisulti, dawatan niyo sa kagop ang tinanong mapulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tungod niya na higala dawata ang pulong sa Dios nga matod pa arang makaluwas sa inyong mga kalag. Brother Eleazar, mabuhay ka nga imong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios. Hope nga sa mga butang nga imong nabatian uban sa nang naminaw karon, matagaan ninyo og lugar o dapit sa inyong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Wala gara ang Ginoo mintras aduna pay gamay nga kahigayunan. Salamat Brother Eleazar uban sa nang naminaw karon. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. God bless, God bless, God bless. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, ato ning lantawon mga higala, ang atong mga pinalanggang kahigalan, mga nahidugang nagpadala og mga mensahe. Dinhi, ato nakita sa screen, ato nakita dinhi si Dixie Estreliado. I hope nga mag-topic mo diha ni Kuya John about sa Book of Daniel and Revelation, kay base sa pagtuon sa uban mangutay topic tinigala nga atong Okay, kani siya Brother Libby, good suggestion man eh. But this is a big prophecy. Unya kita sa dinhigyod sa atong itopic nag-base ta sa mga pangutana sa nag-text sa ato. Pero kana okay na nga suggestion, okay na nga suggestion nga murag hangyo malang na siya, pero ang ato magudinhing kani magong kuan, kini magong mangingon ni mga major topic, no? Ang gisgutan gud sa Biblia tulura ang mensahe, gatas, lugaw, kanon nga gahi. Unya dinhis kahanginan daghan ang mga naminaw nga wa pagani makahikap, makagunit og Biblia. In short, wa pakabasa. Unya malargo dias Daniel lawom na kayo nga topic. Portinang gahia o sa kuan pa kanang dukot na, daghan ang naminaw, dili kayo na sila makadulot. So sa hinay-hinay, from time to time, kanang Daniel, mahimura man na i-discuss panahon nga naa na siya sulod sa simbahan. Ana sa church, kalabanan. Sa church na, yes. Ano ingon ni kay base sa pagtuon sa uban, hapit na matapos ang 6,000 years. Ganahan kung maminaw ani pag-usab nga makapamati pod ang ubang tao. Murag wa man tay time setting po din dili magud na pwede nga do na tay time setting. Nay uban nga magsulti magwali mura ba og ilang i-fix date nga mauni mauna. And that is a personal opinion. That is a personal opinion, but biblically wala gid siya gisulti diha, kay ang gisulti diha alang kanyo wa na kinahanglan nga kamo sulatan pa sa mga adlaw, takna og mga tuig. Igo na nga ang kamaturan giwali, igo na mobalik si Kristo, o niya mahitungod anang uban pa nga maingon nga mag-predict silag mga tuig, dili sad na nato dire kinaiya nga mag-set ta og time, kay that is a personal prediction, that is personal opinion. Hinaon gikan sa kang Adan hantod kang Noe, gibanabana nga mga 2,000 years,
Unya paingon kang Kristo 2,000, nya gikan kang Kristo hantod karon more than 2,000 years na ta. So more than 6,000. Kana Pero, siya insakto na Brother Libby, pero ang Oh. palutaon maguna nila ang katapusan sa kalibutan o ang pagbalik ni Kristo. Manang kita dinhi wala tay time sitting higala. Ang ato dinhi gipasabot nga mangandam lang ta kay wa ibutyag sa Biblia kung unsang tuiga, unsang buwan, ag unsang adlaw ang pagbalik sa Ginoo. Okay niya po si Moises Alex Liaban. Good evening, Brad John o Brad Libby. Salamat sa paglab o pag-pray, no? Brother Moises Alex. Okay, ato ning lioni ang nahidugang nag-send og heart sa ato nga programa. Ato nakita din si okay. Niya si Sherwin Orsal. O niya po si Jubilin Adisabelye, si Ma'am Roda Likigan, niya Judith Baring Istor. Mauni ato mga nakita nga nahiduga nga naglab o niya Dirita Speakers. Ato ning tanawon niya po si Brother Roger Villapuente, niya si Brother Basilio Notarion Jr., niya Jeline Tiro, niya po si Yunili Casayas Libria, Danny LP. Okay, mao na yung mga nakita nato karon nahidugang. Muadto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giun sa to Brother John paghana iyang pangutana. Napato diha. Okay, ang iyang kuan god pangutana mato ang iyang kuan nga mahibulong man ta ninyo sir, ingon mo nga si Kristo ang manluluwas pero kanuna ang Biblia kanunay maumay inyong ablihon. Okay, salamat to. Nahibulong siya nga ang atong manluluwas, gisgutan to, manluluwas mo si Kristo, pero yang nahibulungan kay nganong ang Biblia man mo'y ablihon og sige. Ay telling you na huna nga murag sumpaki, di na maghisgot ang Biblia kay manluluwas si Kristo. Nga hisgot ang Biblia, manluluwas si Biblia. Mo sure na huna-huna niya. So, ako ni tanaw niya pod si Aster G. Marie, ni kay Sumalinog, niya po si Elia, niya po yung sensor, mga nag-send o glove sa ato programa. Okay, ang Biblia mga higala, ato na nga gihisgutan din hipermi. Nga naman, tungod kay kini maoy naghatag nato og kasayuran kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Gibutyag sa Biblia nga si Kristo manluluwas. So muna hinungdan nga atong giwali nga manluluwas si Ginoong Hesukristo. Kay sa diha nga mabasa nimo sa Mateo kapitulo 1 nga nagunahuna unta to si Joseph nga iyang biyaan ang iyang pangasawunon nga si Maria, gipadamgo siya sa manulundaan ng gabi. Ayaw buhata ang di maayo nga hingunahuna nimo. Kay ang gisamkon sa imong pangasawunon lalang kana sa Espiritu Santo nga kun mataw na ang bata paganganlan na siya og Hesus kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mao nay gibutyag sa Biblia higala, manluluwas si Kristo sa mga sa katawhan gikan sa ilang pagpakasala. So gipadala man gud siya sa amahan nga nis kalibutan aron magpakatao, aron mahimong manluluwas nato nga makatawhan nga nahulog ta sa sala. So muna nga ato nang gipahayag pirmi tungod kay naana sa Biblia. Kay ang Biblia atong ginaingon naghatag nato nag-impormasyon kasayuran mahitungod kang Kristo, mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa unsay angay natong buhaton aron mga andam tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Tanaw nimo ang ikaduhang Timoteo 3:16, nagsulti higala ang balang kasulatan nga matud pa,
ang tibuok nga kasulatan, tibuok Biblia. Gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So manahinungdan nga atong gigamit kanunay ang Biblia kay ang sud niini mga kamatuoran higala tudloan tas kamatuoran. Mao nang mangita ganitag kamatuoran kay mo man atong gikinahanglan kanang tinuod ba kanana agi kamatuoran. Ang kamatuoran kanang pagtulon-an nga mabasa sa Biblia. Pero pagtulon-an nga wa sa Biblia mabasa, tuas encyclopedia, tuas ubang mga libro, adili na kamatuoran. Ang kamatuoran kanang naagyod sa Bible, mga higala. Manag-unsay na sa Biblia, amon sa nay atong gitudlo, munang sa aton ng programa, ang mga pangutana atong gitubag, ang mga tubag atong gibasi sa balaang kasulatan. Sukdon sa Biblia ang atong gituhuan kung nihaom ba. Nga naman, kay ang balaang kasulatan magatudlo nato sa kamatuoran. Nya sunod, may kapuslanan sa pagbadlong. Badlongon sa ta. Ang ginikanan kung masayop ang iyang anak, iyang badlongon na, kay og di na badlongon, magtubo ng bata ang ngaway batasan. Kay nagtuo na ang iyang mga buhat, sakto. O ang Ginoo pod, tungod kay siya, ato mga amahan, kita anak man ta, mga anak man ta niya. So, ang balaang kasulatan kay pulong man niya, iyan ang gihatag ganis katawhan, aron mabadlong tahigala. Munang di ta mahiubos, di lang po ta masakit, di lang po ta masuko, kung naatay mga buhat, ngang atong mga buhat, nahisupak sa gitudlo sa kamatuoran diya sa Biblia. Namang ko'y mga tao usahay nga, magbasa usahay si Brother John Ray, kami dayo lainon, magunahon na naglain na mo. Ayaw mo, ana, ang ato, ang Biblia, pulong nas Ginoo. O, nagbadlong lang ang Ginoo na to. O niya, mingon din na naway na sila. O, dili sa ingon kami na naway. Ang Biblia nagsulti, may kapuslanan sa pagbadlong, ang balang kasulatan, may kapuslanan sa pagsaway. Sawayon ang ato nga dili insaktong gituhuan. Muna importante gyud magbasa sa Biblia higala. Kani atong i-open ang atong unahuna nga kun unsay pagtuluan sa Biblia, muna atong subayon, muna atong sundon, kay muna'y kabubuton sa Ginoo. Muna ang Biblia gitawan nig sulat gikan sa Ginoo. Ngang iyang gipasulat niini ang mga balaan niyang mga tao nga iyang minanduan, gimanduan sa Espiritu Santo. Munang kun unsay gisulti dinhi, nagtudlo na nato sa kamatuoran, gibadlong lang ta o niya gisaway ta o niya ikaapat na kapuslanan, may kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Muna nindot kay pamalandungon. Ang tibuok kakasulatan, dunay kapuslanan manghigala sa pagtudlo nato sa tibuok nga pagkamatarong. Maunay gikinahanglan sa Ginoo nga pagkamatarong. Ang pagkamatarong nga gikinahanglan sa Ginoo dili kay self-righteousness, dili kay kinaugalingon nato nga ginahunang pagkamatarong. Ang pagkamatarong gikinas Ginoo kanang pagkamatarong gikan kaniya. Ang sa na ibot masabot gikan kaniya, gikan siyang mga pulong. Ang Biblia nagsulti may kapuslanan sa pagtudlo sa pagkamatarong. O niya ang versikulo 7 na yun ni aron ang nag-alagad sa Dios masangkapan pag-ayo sa tanan nga mga maayo nga buhat. So muna'y kapuslanan sa Biblia. Nganong ni tibuok kasulatan aron ang mga tao nga nag-alagad sa Dios masangkapan pag-ayo kanang word sangkap, makumplito pag-ayo sa mga butang gikinahanglan niyang pagabuhaton aron siya maluwas pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga ato ning gibasa ang Biblia, kay ang Biblia nagtudlos kamatuoran, mobadlong nato, musaway nato, og mutudlo sa pagkamatarong og musangkap sa tanang mga buhat nga gikinahanglan sa Ginoo
nga atong pagabuhaton aron higala makaadto ta sa langit. O niya pag itong tanaw no, sa nakasulat din sa Juan 5, versikulo 39, unsay gisulti din sa atong mabasa. Gayon ni ang pulong sa Ginoo. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. O nagsulti ni kaning last portion, ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Asa di ay unsang basahuna ang nagpamatuod mahitungod kang Kristo? Walay lain ang balaan nga kasulatan mahigala. Naghatag nig insakto nga pagpamatuod kung kinsa si Kristo. O sa atong mabasa sa Biblia, si Kristo higala manluluwas. Atong tanaw na, dirita sa Tito 2:13, unsay gisulti sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. Kay nag-inguman ang Biblia nga ang tibuok kasulatan nagtudlo ka nagpamatuod kini mahitungod kang Kristo. Tito 2 versikulo 13, nagihuna atong mabasa, ang nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. So si San Pablo nagpahayag sa iyang sulat ngadto kang Tito nga matod pa niya, kita nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo. Kinsa siya? Atong dakong Dios ug manluluwas. So hinungdan mo na atong tuhuan. Kung wa ta nagtuo nga Dios si Kristo, ang Biblia nagsulti dakong Dios si Kristo. Kung wa ta nagtuong manluluwas si Kristo, ang Biblia nagtudlo kanato nga si Kristo atong manluluwas. So mo hinungdan nagigamit nato ang Biblia higala aron sa pagpamatuod kung kinsa si Kristo, siya atong manluluwas. Unya unsa pay pamatuod mahitungod kang Kristo? Ang Biblia nagsulti higala nga si Ginoong Hesus karon tuas langit. Sa Juan 14, 2 ug 3, ang tuyo nganong miadto siya sa balay siyang amahan, human siyang pagkabanhaw aron mag-andam og dapit alang kanato. Unya na ang Biblia, kung makaandam na gani ako og dapit alang kaninyo, mubalik ako pag-usab aron pagadawaton ko kamo, aron kun asa ako ato usab kamo. Muni paglaom nato nga mga katawhan nining kalibutana. Amunang atong basahon Biblia kay masayod tag unsang atong gituhuan. Si Kristo mobalik din kalibutana, atong lauman yang saan tungod kay ang Dios dili mamakak mga higala. Mutuman siya sa bisan unsa iyang gisaad kanato. Okay, ato nakita dinhi si Jubeth Idar, kinaiya na ni Judas dili pabadlong. Good eves watching from Rodriguez, Cebu City. Okay, salamat. Adong, salamat sa inyong pagkuhan di Adong. Amping mo di Adong kanunay. Okay, wa naman tayo mga higala. Sa di pahingpit puso na itong tulumanon niya atong temusong. Mga higala, nag-ampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa bililo ni mo mga pulong nga naghatag katalinuhan sa namina.